Gipaluyuhan sa Hunta Probinsyal ang plano kon unsaon paggasto sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo sa 18.3 bilyones pesos nga proposed 2022 annual budget nga giduso ni Gobernador Gwen Garcia. Gitawag kini nila og Annual Investment Program. Ang Annual Investment Program gisagop og gipalabang sa Hunta Probinsyal ato sa ilang regular session niadtong Lunes, Nobyembre 8. Dakong pahat sa Annual Investment Program ang 8.5 bilyones pesos nga Annual Investment Plan nga gitagana alang sa development projects. Labing dako dinhi ang 3.2 bilyones pesos nga gitagana alang sa pagpalambo sa sistema sa panglawas sa lalawigan. Wala pay labot dinhi ang kapin 2.29 bilyones pesos nga budget nga gitagana alang sa hospital operation alang sa sunod tuig. Kini nagpasabot lang nga gihatagan gayud ni Gobernador Garcia og prioridad ang maayong panglawas sa katawhan. Naglakip sa 3.2 bilyones pesos nga pondo ang pagpalambo og pagpatukod og dugang pasilidad sa mga provincial og district hospitals, pagpalit og mga ekipo alang sa medical og operational nga kagamitan, COVID-19 pandemic response ug sanitation program. Ang pagpalambo sa sistema sa panglawas ang usa gayud sa mga gihatagan og prioridad ni Gobernador Garcia alang sa kahimsog ug kabaskog sa mga Sugboanon, ilabi na ning panahon sa pandemya. Ubos sa 18.3 bilyones pesos nga Annual Investment Program, 2.2 bilyones pesos niini alang sa personal services, 1.2 bilyones pesos niini alang sa mga sweldo sa mga doktor, nurses ug ubang hospital staff, 6.9 bilyones pesos alang sa maintenance and other operating expenditures alang sa mga buhatan sa executive o legislative o sa mga ospital, ug 340 milyones pesos alang sa capital outlay sa mga buhatan sa Kapitolyo ug mga ospital nga gidumala niini. Samtang ang 8.5 bilyones pesos alang sa development projects, diin 20% niini punduhan gikan sa National Tax Allotment, General Fund ug ubang tinubdan sa pondo sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo. That is a prelude to the adoption of the committee report and then after which the second reading of the proposed appropriation ordinance. Apil sa gisagop og giaprubahan sa Hunta Probinsyal ang kapin 979 milyones pesos nga Gender and Development Plan ug ang 329 milyones pesos nga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Plan alang sa sunod tuig. Ang 979 milyones pesos nga pondo gamiton alang sa mga programa, proyekto ug mga aktibidad diin makabenepisyo ang kababayen-an labi na katong gikan sa marginalized sectors. Kini sama sa bugasan sa kababayen-an diin hatagan og mga sinakong bugas sa NFA ang kahugpungan sa kababayen-an nga mao'y magsilbi nila nga puhunan ug ilang patubuon aron makatabang sa ilang grupo. Apil sa Annual Investment Plan ang 2.2 bilyones pesos alang sa pagpatukod, pagpalambo ug pagpaayo sa kadalanan ug mga taytayan ingon man street lighting program. 1.5 bilyones pesos alang sa Water System Development Program, usa ka bilyon ka pesos alang sa pagpatukod, pagpaayo o pagpanindot sa mga edipisyo o ubang structure program, 200 milyones pesos alang sa pagpatukod o pagpahimo og drainage systems, slope protection o ubang mga istruktura, pagpugong sa baha. Laing 200 milyones pesos alang sa pagpalit og mga sakyanan, sama sa patrol car sa mga pulis, ambulansya o ubang sakyanan nga magamit sa emergency. Usa ka gatos ka milyon ka pesos alang sa Enhanced Countryside Development, Sugbusug, Sugbo Negosyo o uban pang mga programa sa Kapitolyo alang sa agrikultura, veterinary ug kalikupan. Nigahin usab ang Kapitolyo og 50 milyones pesos alang sa pagpalambo o pagpaayo sa cultural heritage buildings, parks, museums ug ubang community sites ug laing 50 milyones pesos alang sa socio-economic facilities ug development projects, support services alang sa mga senior citizen, pagpatukod og daycare center ug panginabuhian. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.